Anong artist mi pasigarbo sa iyahang doll collection. Ingon man talento sa pag-dress up ni ini. Bata pa lang mahiligo na si Vey Cochise Babiera ug mga dolls nga adunay lain-laing itsura ug porma. Usa sa iyang gikahiligan ang pag-dress up pagayod sa mga dolls ug lain-laing mga outfits. Siya ra usab ang mutahi sa mga sinina ni ini. Miadtong kasaulugan sa Fiesta Senior kay siya deboto man, may gibuhat usab siya nga sinulog inspired nga outfit. Gikan sa gown sa iyang doll ngadto sa bitbit ni ini nga gamayng imahen sa Santo Niño. Sa miaging tuig mihimo usab si Babiera og exhibit sa mga sinulog gown sa iyang mga dolls. Actually, murag sort of ingon ana sir nga may naisayon na ay dili pud sayon kay. Actually kaning pagpaint nako sa katubitong sa sinulog dolls ni Tito Val San Diego. Katupan nako na try og paint. So nangayo ra gyud ko og guidance ni Senior Santo Niño bitaw nga kayahon nako.